Ambi niya, bi! Ambi niya ba yun? Dili lagi ko. Ambi ba? Dili ko. Bagak takoy. Natuo ka dili ta ka maapsan, Kiray? Kiray! Ambi na, Kiray! Karon, balitaan na yun si Takloy ron. Wala! Asa kaya si Kiray ba? Mingaw man? Ay! Basin nagdula na pod. Atuon ako, bi. Hala, unsa na pud kay plano ani Takloy ba? Ila ko na pud guro niya si Kiray. Adtuon ako si Kiray. Yay! Naa ko'y bagong balon. Pinalit ni Mama. Kiray, Kiray, Kiray! Kang, Pagbantay kay naa na pud si Takloy. Takloy, katong anak sa dibil. Oh, kato Kiray, kay anak sa dibil. Nye, sing nangatik ra ka kay naa ko'y balon. Kadunggan ako, Kiray, nangita sa imuha. Hala, Kang, awayon na po ko ato niya ba? Ay ka, wala ka, ako'y diskarte. Kang, unsa may ngayon akong baton? Basta, pagukura siya dito sa sagbutan ha. Wala na si Ikang. Karon ta, Kiray. May gani kay butan si Ikang. Karon ka, Takloy, imong awayon si Kiray ha. Aha! Nagbuhat na kaglit-ag ikanga ka? Yay! Lupad-lupad akong balon! Yay! Yay! Naa ko'y balon! Kiray! Nye, naa na po ning ang nasa dibil. Ngi, dili man, Kiray. Ako ano na isabi? Kini? Eh, dili ko. Kabad ni mo? Dili man, Kiray. Buotan man ko, Kiray. Bala ka, di ka patanawon sa lida sa balay. Katong tong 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 sahor. Bitaw no, nindot baya na. Gusto ka, tanaw ta tong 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 sahor. Tapos ako na naimo balon. Nye, anong mo baon akong balon? Pabitik dito si Takloy ba? Unya na ako to balikon. Wala ka papa diri. Ambi niya, bi! Ambi niya ba yun? Dili lagi ko. Ambi ba? Dili ko. Ayaw! Bagak Takloy! Natuo ka dili ta ka maapsan, Kiray? Kiray! Ambi na, Kiray! Karon, balitaan na yun si Takloy ron. Sige, pagukura, Kiray, pagukura, sige. Ay, ambi na, Kiray! Wala! Takloy! Nalasa kong balon! Yeah! Bata, nakasadibil! Anay.